Mga ka mga sambingay o parables nga gi istorya ni Jesus sa ato ebanghelyo karon no, iyang gihatagan og emphasis ang kamahinungdanon, ang importansya sa pagplano, sa pagunahuna, unsay angayan nga mga andamunon o buhaton aron makakumplito sa unsay gilaraw nga buhaton. Una, yahang gihatag ang example sa usa ka tawo nga gustong maghimo og tower, tore. Maginanglang yahag yung planuhon og maayo, apil na og labi na gayud ang budget. Kam diretso kag tukod, wakay ba og pilay magasto? Unya mo na yang gingon, kung di ka makatiwas, katawaan ka. O mistorya o sabsiya, may tungod sa usa ka general o hari nga makigubat, doon na siya'y 10,000 ka mga army. Pero ang iyang kontra, doon ay 20,000. So may ngon si Jesus, iyag yung tunan pag-ayo kung ang iyang 10,000 makasugakod bas 20,000. Murag di gyud. Muna nga, may ngon si Jesus, kung iyang makita nga dili, huwag siya daganan, nan magplano siya. Nga inay makigubat, makighusay. No? Muintra into a peace treaty. Amoy may tabo. Sa unang panahon, lakip na sa panahon ni Jesus. No? Kung tanaw sa usa ka gingharian, sa usa ka hari, lupig siya, makigsabot. Now, nganong gi-istorya man ni Jesus kay ang iyang punto mao nga ang pagbuhat, pag-construct o turi o pagpakigubat na kinanglan o maayong plano, pagplano, mausab ang atong pagsunod kaniya. Mausab ang atong pagka-Kristohanon. Kinahanglan gayo di ay nga kita mahibalo. Unsay gipangayo, unsay gidimanda. O ang unang bahin sa Ebanghelyo o ang katapusang bahin sa Ebanghelyo, mihatag nato sa roadmap, sa mapa, sa plano. Unsaon nga mahimong maayong sumusunod. Miingon siya, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kagalingon, dili mahimong akong tinunan. Kung sa may kipasabot na ining di magpagdumot, no? Kumura mag, kuang kayo, strong kayo ang gigamit ni Jesus, no? Pagdumot. Ang ipasabot ini mga igsoon, mao nga ang atong priority sa kinabuhi, no? Kinahanglan gyud nga ang Dios o nga ang atong uban nga mga relationship dili mahimong babag sa atong pagsunod sa Dios. Kun mahitabo, nga ang imong mga kalambigitan sa uban mahimong babag, ang Dios maogyoy pilion. Lain ni siya, variation ni siya sa iyang giingon sa laing bahin sa Ebanghelyo, seek first the kingdom of God, everything will be added unto you. Sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, in concluding og ang paghatag sa klaro nga punto, may tungod sa duha niya ka mga parables, istorya ni ingon siya. Sa samang pagkaagi, sama niya itong tao nga magtukod og turi, kinahanglan magplano. Sama niya itong hari nga makigubat, kinahanglan iyang karkuluhon kung mudaog ba siya. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. So may ipasabot ini mga igsoon.
nga dili nato imong babag ang atong mga attachment sa kinabuhi. Relationship, pamilya, properties sa ato ang pagsunod sa Dios. Kay tinuod man usahay ang atong mga relationships, no? Pananglit, no? Relationships na kay imuhang i-pursue nga love life. Unya ingnon ka nga dili na pwede kay dunay mga entanglements, no? Labi na gyud sa simbahan, daghang maglagot inis simbahan, daghang mahiubos kining magpakasal o kining naay relationship nga dunay sa English pa entanglements, no? Kasado sa uban, buwag sa uban, pero dili pa pwede. Ang simbahan mo tabang sa pagpangita sa saktong paagi, apan dili gyud nimo mapugos pag-ingon nga kalimtilan ng inyong balaod aron ta dili mag-away. Mahingon ang mga alagad simbahan, mauni ang pagtulunan og sugo sa simbahan o mauna ang mga relasyon, entanglements, no? Mahimong babag. Lain ang atong mga properties, ang atong mga possessions, nahanta nga nindot ang atong pagpamuyo, apan ang atong paagi sa pagkabut niini dili maayo. Mangawat ka, mamaligya ka drugas, mangilkil ka, mo engage ka into graft and corruption, di ba? Babag na sa ato ang pagkamayong sumusunod o dili mahimo nga ingnon nimo nga usbalan ng inyong pagtulunan kay maumani ako. Hinunoa, ingnon ka, usba ang imuhang pamaagi aron nga mahisubay sa pagtulunan sa Dios. Doon ay giingon sa Latin, dura lex, sed lex. Sakit ang balaod, apan ang balaod mo ay matuman. Lakip na ug labi na sa mga balaod sa Dios nga ipatuman sa simbahan. Kung di ta kamao nga mo sa likway niining maong mga babag, mauli ang gipasabot ni Jesus sa pag-ingon, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas ko niyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Dili ni ako kang Kristo ni.